kining duha ka tawo nga atong gipasidunggan pulos gini mga matawag nato kahibulungan nganong sila gipili sa Ginoo or gipili ni Jesus. Si San Pedro usa ka mananagat way grado, gihimong Santo Papa or gihimong tigkupot sa Yahweh or gihimo siyang murag Supreme Court sa tawagan ng Justice, Chief Justice siya din his kalibutan. Chief Justice po siya sa langit kaya niingon man siya ni animong Yahweh ang imong itugot din his kalibutan, itugot sa dito sa langit. Ang di sad nimo itugot dinhi, di sad itugot dito, automatic. Way grado. Way kana ganing way nakatunan sige lag panagat. Ang gipili sa Ginoo nga mahimong supreme leader. Gitawag pa gani niya og bato nga maoy himuong pundasyon. Tao nga sa kalibutan nga standard dili gyud angayan. Kamo, mopili mo og inyong leader sa organisasyon nga way grado? Pili gani mi og coordinator sa katikista, dayon malagingong uban, pader, ayaw lang ko pilia kay wa gyud ko'y grado minus kay ko anak pader. Daig anak. Nya, inig, hatag na ko nilag assignment, o sige, study mo sa Catechism of the Catholic Church na ay binisaya na pader. Ngitag binisaya. Nako ay kana lagong in English, katikista gon mo kana kamo ayaw la pader, uy kana la binisaya. Atras yun. Niya mo na imong pilion nga mahimong leaders tibok kalibutan sa tanang katikista. Mo atras na oy. Kinsa man dayo mo presentar adtong dunay masteral degree, dunay doctorate degree. Ama o dayo to etong pilion ani kay kuani doktor di sa education or unsa diha. Mao dito kumpiyansa kayo. Mo-ordain karon ang simbahan og pare nga portig yung bugua nya wa gi grado. Mo-ordain ka ha? Posible. Pero wa na mauso karon. Kinahanglan gyud labing minus na agyud kay bachelor degree. Ana. Pero ang Ginoo ang gipili way degree, way kwarta, way kana bang ikapasigarbo, common nga tao. Si San Pablo nga gipili is Ginoo naa ni grado. Nya sikat-sikat sa siya kay batan-on man nga officer sa mga Hudiyo. Officer ba? Doon na ni siya authority. Pero ang iya sang kinabuhi nagsigi pod siya lutos sa mga Kristiyanos. Iyang gipang priso, iyang gipang patay ang mga Kristiyanos kadtong nag-una nga nagsunod. Ikaw usa ka authority. So kanid ang Ginoo kung mupili siya, iya ginang pilion ang tao nga angayan. Angayan para niya. Pero ang nakaapan lang, ang angayan sa Ginoo nga pilion sa matas kalibutan dili angayan. No na siya. Munang the stone rejected by the builders has become the cornerstone. Angayan ba nga ang Ginoo mataw sa pasungan? Angayan dili. Lingkuranas pare ay. Kana lingkuranan lang na ginindot yun. Butangi ko no diri og kanang monoblock atong plastic chair ba. Mo ibutang diri di ba igpasiplats pare. Dong, usaw na lingkuranan niya. Mo na yung palingkuras pare. Nya kaning niya ilisan man ni nato basta obispo na mo lingkod tuwa man sa tay reserve na lingkuranan kay nindot yun kay gamhanan guna. Pero ang pinakagamhanan sa langit ug yuta gibutang lang sa pasungan. Angayan dili. Uy kusga uy. Mo na kisa may angayan ibutang sa pasungan. Kamo
kamo. Karon luos lang mo pangural na inyong balay kay di gid ninyo pa intrahan kay ako gining special nga lugar. Di oy, angayan taon-ta nga kita mo yatak-yatakas mga hayop. Kita mo kalibangan sa mga hayop. Didto atong na ang tigni kayo nga pasungan. Ang Ginoo naman hinoy gibutang didto. Ang mga tao naman hinoy gusto, why sa to? Wanay bakante. Ang mga tao naman hinoy gasigig pahimutang dito sa balay. Ang Ginoo naman hinoy gibutang to, angayan ka na. Pero gihimo sa Ginoo ang way angayan nga mahimong angayan. Nakaron gani uso na kay ng bilin ikapasko maghimo gitag bilin atong gipasigarbo nga ang Ginoo diri nato gibutang sa pasungan. Wa ta magilty ana. Na siya. Nya karon angayan di ay ang Ginoo nga ilansang sa cross. Angayan dili. Kinsa man tay angayan diha? Kaning nagwali. Ipakapinta nang na ang nagkanta diha o kaning nagserve. Apil na ning ni ang nagbrunda-brunda basa-basa diri kanta-kanta. Mao nay angayang ilansang. Kanang dili kabantay nga musiyok ng atong microphone mo nay angayang ikuan lansang. Na siya. Pero Ginoo dili angayang ilansang oy. Perting ko ana, perting halangdon ra kayo, balaan ra kayo gilansang. Kana ganing ni ang mga crucifix nga nabali o kana na ang mga rosaryuhan nga nangaputol. Mangutana pa man nako ang mga tao, Pader, pwede ni ilubong? Unsaon man ninamo, Pader? Gibinditahan ra ba ni? Ang Holy of Holies na hinoon, ilansang sa cross. Why angay? Pero nahimong angayan tungod kay maoy gipili sa Ginoo nga agianan padong sa kaluwasan. Ug maunay gisunod ni San Pedro ug ni San Pablo, diha sila nagkahiusa, hain tong wa uyunis kalibutan maoy atong agian. Ang gisalikway sa kalibutan mo'y atong agian, nagkahiusa sila diha. Muna sa atong unang pagbasa, miagi sila si San Pedro sa prisuhan. Why reklamo? Si San Pablo sa diingon sa siya ikaduhang pagbasa ng atong Timoteo, hapit ng akong schedule. Unsa may iyang schedule? Natapos ko na ang akong gimbuhaton, ang akong lumba. Unsa may iyang giingon nga schedule, nga excited na kay siya. Para gud anang kusog kay kag trabaho, nya paghuman. Para nang mga abroad ba kanang mga abroad or bisan kanang nagtrabaho ka dinhi, bisan gani ini dinhi sa simbahan, nya igabot na sa imong day off. Or moabot ng imong retirement, nya naidako kayong kwarta nga ihatag nimo isip imong reward sa imong retirement. Usahay di ra ba madayon? Kanang unsa may kuan, unsa may imong bation? Lipay kay ka, makapahuway na gyud ko, mo enjoy na lang ko sa akong life, inana ba? Si San Pablo mo sa iyang gibati, pero unsa man ang iyang retirement, putlan siya sa liog. Na-set na ang schedule nga putlan siya sa iyang liog. Lipay kay siya. Kamo, malipay mo, schedulean mo nga putlan na mo sa liog. Di manggi mo malipay nga gischedulean na mo nga inyong vaccination karong adlaw. Kulbaan mo text pa man gani, Father, i-pray ko first dose nako. Nako hinaot ta makaabot pa ka sa second dose. Hadlok kita na. Di ba? Unsa na kanang schedule putol sa liog. Uy, na-excited si San Pablo. Nga naman, naanad man siyag pili sa kanang dili gustos kalibutan para sa paghimaya sa Dios. Kinsa may ilang reference? Si Kristo, ang Ginoo mismo nga mipili sa dili nindot nga klase sa agianan padung ngadto sa langit, the way of the cross. Nya mao na ni siya ang atong gitawag og modelo kani silang duha.
mo nang nahimo silang ligon. Kay nga naman, mupili ganitas mga gipili is Ginoo diri sa kalibutan, di kita mapildi sa sala. Di kita pildi sa sala. Kana din atong sala. Unsa man ginaa sa sala? Lami, dali, sayon. Mao man gina ang sala. Lami man gina kanunay. Ang sala ba? Agree mo dili. Way sala nga di lami oy. Bisan ka ng pagpatay, tanawa nang ni patay sa lami a patyos bang buang oy. Lami lagi patyo. Bisa kung sang sala, pamakak, lami kayong pamakak. Ngano man di man ka masakpan. Tugas tinuod, wa gi lami. Basta kasabaan man ka. So wa gi sala nga di lami, nya dali, nya sayon. Mao na unsa may giagian ni Kristo, way lami, pait, kalisdanan og dili sayon. Nya mao ni giagian nila ni San Pablo. Mao na sa atong ebanghelyo, pag-ingon gyud ni Kristo, kinsa man ko sa mga tao, galibog silag tubag kinsa jud ka siya, kay lagi tuwa siya nag-agi sa dili lami. Kinsa may nakakita nga siya mao ang Ginoo, si San Pedro. Pagkasulti gid ni San Pedro, ikaw ang anak sa Dios. Ingon dayon si Jesus, gipili ka sa akong amahan, kay kung ordinaryo lang mata imong gigamit, di kakakita nako nga ako ang anak sa Dios. Kay diri ko gaagi sa lugar nga murag di ka kaingong agianas Ginoo. Ana, iya din giingnan. Andam gid ka mosunod nako. Karon ako kang tagaan sa Yahweh. Kay gipili man ka sa akong amahan. Naigsuon kita sang tanan, pagbunyag nato, gipili punta. So iguli ron news inyo, didto mo agi sa dili agianag tao. Tistingin ninyo. Guban ninyong jealousy niya, suod mo dito. Lagi. Nya moingon dayon sa imong mga kon, uy, naunsa ka diyan anong iguba nimo jealousy? Ako lang gustong agian ang agianas kawatan. Ang anong agiana mas kawatan isa, di man kita kauyon anang kawatan. Akong suwayag agi ang agianas kawatan sayon ba? Nya kay wa man juga kasod, kay di makakaagis jealousy kay unsa ragod tay imong mahimon ka lisura de no, luuya des kawatan og ari-agi no. Purti man daing lisura, makasabot na ta sa kalisod sa kinabuhi sa mga kawatan. Di ba? Nya imo na sang testingan ang kanang kinabuhi sa manuyopay, suyops kag maayo. Ana. Ikahay na nimo, ana ka kahibaw, uy, di man di ay sayon. Adili na di na kinahanglan nga mosuyo pa ka. Maluoy na ta sa mga taong na biktima sa yawa. Muna sila si San Pablo, sila si San Pedro, ang gibati niya sa tanang mga taong mga makasasala, kaluoy. Luoy kayo. Dili kasuko, kaluoy. Di habitay ka usa gawali ko dinhi. Bago pa lang din hitabo, gawali ko. Dihay ka sakay motor di ani. Ya pag-abot niya diha, ingon niya, "Helong diha." Di na ba singgit. Nako, sama ato. Luoy kayo. Oh, sino gana pare gawali imong singgitan hilom diha. Niya pabagong ning gas motor ngadto. Luoy kay nang tawhana ay. No. Parehara sa good ninyo god kanang di mo muhog kolekta niya, sige mong simba. Luoy kay ka. Kasi nga simba ka wa kay ihog kolekta. Kaluoy ana. Kinsa may dili makaluluoy, kanang bisag wa nay kwarta muhog pag kolekta. Mao to katunto ang byuda nga pobre kayo, nihog pag kolekta, gihurot ra bagi niya hog, purting hayahaya niya kay hasta Ginoo nalipay. Pero kanang imong sobra, labi na ng mga dunuton kayo mo ihog. Oh, yun. Mauta ng dinis atong kaning malit aning slots ba? Ubay-ubay para ba ni ato mga slots? Hope and opportunity o kaning St. Vincent Healing Strength para aning atong retablo. Naagi ning palit nga ang ilang gibuhat kay pobre man sila nya na iya mga anak, iya mga apo, nag-alkansiya sila. Nya kada nila paminaw sa misa, muhog sila dito bali ila kuno itong kuan kanang offering ba, love offering. Hangtod na puno gyud kunong alkansiya. Nya ilang gibuak ang alkansiya, ilang gitan-aw pilay sod ning abot kunog 4,000 kapin.
Amo napalit sila duha ka slot sa hope and opportunity. Nangatog ra mo diha. Kana bang ako lang gisir ba? Kani bitang muagi kas dili normal nga agianan, kay ang normal kong agianan basta mo donate ka, kana ra yung kaya nimo. Moingon ra day ka, ay wa man koy kwarta, ay wa man koy kwarta. Mao ra ginay mo. Pero ang imo daing buhaton ang katungwa agiis uban sa mapananglitan, imbis nga mosakay ka maglakaw na lang ka ni ang pliti ihog di mo sa alkansiya, imbis mo inom kag soft drinks di na lang ka mo inom, imong ihog sa alkansiya, imbis manigarilyo ka din alang ka manigarilyo, ihog ni mo sa alkansiya, imbis nga mo inom kag beer ihog na las alkansiya, imbis nga mo taya ka ng swertres ihog ni mo sa alkansiya. Inighuman ana, inighuman igabli ni mo sa alkansiya, makadunit ka para sa kaayuhan sa uban, dili lang sa simbahan, hastas imong silingan nga nagmasakiton, pwede nimong palitag tambal gikan anang imong gibuak nga alkansiya sobra or bunga sa imong mga pagsakripisyo. Mauna ang makaluwas nga sakripisyo nga gipuy-an ni Hesus, gipuy-an ni San Pedro, gipuy-an ni San Pablo ug sa tanang mga santos. Dili from our comfort nga mutabang ta, kung dili from our poverty mutabang ta sa atong isig katao, muluwas ta sa atong isig katao. Mao na siya. Namanggid mo kauyon ani kayo, nindog lang ta.